Ye, practice padaan. Ye. Bate. Ye. Ye, isa mang una. Okay, okay, kaya may isita. Ay, nahas na. Try, sumba ba, sumba. Maabot ko sa bus dito. Sa bato. Uy, sa'yo bro. Hindi siya away mo. Dance club ba? Dance club. Dance club nga na niya. Dance club nga na, no? Uy, sige, dance club, uy. Parang si Gusto ba eh? May hapon, boss Jay. Uy. May hapon. Ano ni boss Jay? Mong gipangita, boss Jay? Para sa dance club, boss Jay? Oh, mao na ning mo katong kuan, gi-recruit na to nga kuan. Dance club. Sige sige. Karon natong buhaton, mag-practice ta kay para pod natay kuan ba, natay mga performance nga pakita nato dito sa ila. Sige. Sige. Isa ta so, dari sa kuan. So una natong buhaton kay atong kuan man kay club man, club man. Matso ba, matso. Matso ni ay. Oh, matso. Yoy, mo ni ginakal ko. Mao na itong mga stepping, so stepping sa ta. Di ano to. Kanisa, tanaw sa. Yeah. Sige, tanaw sa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, nakuha na. Wala pa? Wala pa. Wala pa. Balik. Eh. Sunod na mga, sunod na. Yeah, tunod me. Sunod na, para hindi na tatungan ba dito performance. Sige, sunod. Yeah. 1, 2, 3, go. No. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Gamay. Nakuha na. Oh, sige, ako karon itong tanawon na itong. Matanaw ko ha. Tanawon ko para kung synchronize ba itong moves ba. Sige. Sige, itong tanawon na. Sige. Ano po? Sige. Ano mo? Sige. Ano ako katanawon sa kung synchronize ba Ito yun. na. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sab. Hapit na. Okay, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Grabe mga moves ng matawahan. Pangkuan man, pang club din ba? Ano tarong gamay? Restart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Para ma-synchronize yung mga ball. Synchronize niya. Tupit. Harita. Oh, kana. Pareha tupit ta. Isa kamot, isa. Kala clap ada. Okay. Tupit Japon. Oh, tupit. Kana. Okay na. Padayon. 1, 2. Balik ka ano? Balik ko na. Yeah. Atong kuan para ma-indot din yung mga moves ba, synchronize siya. Okay, balik ko na uno. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Balik. Anak ko na ba anak? Anak. Ay, kat 40. Are. Sudah gamay mo ba? Anak. 40. Oh, sige. Sige. Ano na fish kucukot. Pero kita sayo ano nga na brand. Gusto mo tamkat ulit saya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Balik. Balik ka sa balik. Okay. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 7, 6, 5. Stop. 20 isa ha, 20. Yung nga. Ano isa sila, 20.
Okay. Balik. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, Ihataw ko nun niya ba? Ihataw ha. Hataw. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6. Isa. Yan lang, 20 ha, 20. Yan. Kini mo ha. Wala, 20. Ano na may susuko di boss nga imuhang nga ni sayaw. Hindi ko siya atong moves synchronize. Ya. Parin mo ha. Ano kung sa sayaw di? Ano? Lingan huklo na to pareha di mo ben sa inyong kamot na Sa sayaw na sukot-sukot. nindot magunang ko ha, na sukod ba para 20, nindot ba ma? Lain magikot di kana anak bata sige. Ah, para synchronize itong moves, pareha mag-move duha. Nindot na siya na yung mga sukod to. Nindot na siya. Gigi, padayan mo ay mo. Ita pre mo 20, ako 21 man. Tas Musipi ni 20 man mo ya. Ako 21 di ka perdi mo pariya. Mula ba uno? Pas ka na ko. Nya basi ta balik susukod ka pa gyud. Ah, maya ni undangon to ni ay. Eh? Diyan to ni ay. Ayo boss Jay. Boy, asa boy? Boy, practice na. Para ano ba? Para dance club ba? Boy. Asa man to sila nga? Ginahaman ta ma synchronize itong moves.